pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Ang gugma mo walay pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Simbawon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Ang gugma mo walay pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Simbawon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Simbahon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Ihalad lang kanimo. Mayong buntag. Karong kabuntagon magpadayon ta sa ato ang series last nga Sunday na tay series break tungod sa Teacher Sunday. So karon mapadayon ta sa atong series. So kung namin mga Biblia palihog og able didto sa Roma na nata karon sa 15 1 kutob sa 13. Kung balikon ato ta sa Roma kapitulo 15 bersikulo 1 kutob sa 13. So ang pulong sa Ginoo nag-ingon diha sa Roma, kita nga mga malig-on sa pagtuo kinahanglan mo sabot ug motabang sa atong mga kauban nga maluya pa. Dili lang ang atong kaugalingon ang atong hunahunaon, kundi hunahunaon usab nato ang kaayuhan sa atong isig ka magtotoo. Aron malig-on ang iyang pagtuo. Bisan gani si Kristo wala maghandom sa iyang kaugalingon nga kaayuhan. Miingon siya sumala sa kasulatan, gisakitan usab ako sa mga pag-insulto sa mga tawo kanimo. Ang tanan nga nahisulat sa sulatan kaniadtong gisulat sa pagtudlo kanato. Kini nagahatag kanato og paglaom og kadasig samtang kita naghulat nga mapa ilaubon. Hinaot nga ang Dios nga naghatag kanato sa kalig-on ug kadasig sa pag-anto sa mga kalisod magtabang kaninyo nga maghiusa isip nga magsusunod ni Kristo Jesus aron maghiusa kamo sa pagdayeg sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo.
City gingon, gidawat kamo ni Kristo, busa dawata usab ninyo ang inyong isig ka tumutuo aron madayeg ang Dios. Ang hinungdan kung nganong gisugo si Kristo sa pag-alagad sa mga Hudiyo dili ang sa pagpakita nga ang Dios kasaligan sa pagtuman sa iyang mga saad sa ilang mga katigulangan, kundili sa pagpakita usab ngadto sa mga dili Hudiyo sa kaluoy sa Dios aron modayeg usab sila sa Dios. Kay nagaingon ang kasulatan, baga sugilon ako sa imong kaayo uban sa mga Hudiyo, o mag-awit ako og mga pagdayeg kanimo. Jis, may nahisulat usab sa kasulatan nga nagaingon, kamo nga mga dili Hudiyo, paglipay kamo uban sa mga pinili sa Dios. Ug nagaingon pa kini, tanan kamong mga dili Hudiyo, daygan ninyo ang Dios, tanan kamong mga katawhan, daygan ninyo siya. Nagaingon usab si Isaias, sa mga kaliwat ni Jesse, nagagikan ang dumala sa dili Hudiyo ug mosalig sila kaniya. 3 last verse, hinaot ang Dios nga tinubdan sa paglaom maghatag usab kaninyong kalipay ug kalinaw tungod sa inyong pagtuo kaniya, aron pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo mosamot kadako ang inyong paglaom. Nagampo ta? Dibing gamhanan og dalaygo namo nga Dios. Kin Lord, nagpakasalamat kami kanimo karong kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Salamat kaayo Ginoo nga naanian na sab kami nagaabli sa imong pulong. Ginoo, kami nagatuo nga bisan pa man nga amo ning basahon kada adlaw kung wala imong tabang pinaagi sa imong balang Espiritu Santo, maglisod kami og sabot kay ini Ginoo. So manang Ginoo, karong kabuntagon among gihangyo ang imong balang Espiritu Santo nga mao'y maglamdag sa among mga hunahuna ug magahikap sa among mga tagsa-tagsa nga kasing-kasing Ginoo nga maghatag ka namong kabag-uhan. Hinaot unta Ginoo nga sa tanan namong makatunang karong kabuntagon Ginoo, amo kining gamiton, amo kining i-apply para Ginoo mahimaya ka. Lord, wala mi laing tumong sa among kinabuhi kundi himayaon ka, ibayaw ka ug ipataas ang imong buhi nga ngalan. Ug hinaot unta Ginoo nga karong kabuntagon mao unay mahitabo. Dili among simbahan, dili among mga kaugalingon ang among ipataas kundi ikaw lamang Ginoo. So dawata Ginoo among halad karong kabuntagon Ginoo sa among pagsimba diha kanimo. Gihay kami o hinawta nga manaami mga lipayon nga oras sa dihang among tun-an ang imong pulong. Kintanan akong gipangayog bisalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Maing buntag sa pag-usab. Sa akong gingon, padayon ta sa ato ang series karon nata sa Roma 15 o 1 kutob sa 13. Ako ning giuluhan ang ato ang pulong karong kabuntagon panaghiusa. So muni gusto ganahan ni Apostol Pablo mahitabo kanato. Sa tanan nato nakatunan sukad sa kapitulo 1 kutob sa 14, nagahisgot nitog mga doktrina, mga angay natong bulhaton isip nga Kristohanon. Kinsa ta ang atong status towards Ginoo sa atong Ginoo? Kinsa ta makasasala ta pero ang Ginoo nangitag paagi, nagpakamatay siya mo nang ato siyang dawaton. So tungod sa grasya lamang tanan nga atong nakuha ang kaluwasan. So mao nang ang ato ang angay buhaton isip nga Kristohanon, mga nakadawat sa grasya sa Ginoo, ato siyang serbisyohan, atong ihalad ang atong kinabuhi dito sa kapitulo 12, atong ihalad atong kinabuhi isip na unsa man buhing halad diha sa Ginoo. Mo ni ang mga practical nga application na karon sa ato ang kinabuhi isip nga mga Kristohanon. Sa may angay natong buhaton sa dihang nadawat na nato si Kristo. So mo ni nga gipangisgutan ni Apostol Pablo sa ato ang mga previous nga mga topic. So munang karon usa ni siya sa angay buhaton nato nga mga Kristohanon. So ang usa sa highlight dire is panaghiusa. Dapat nay panaghiusa ay sulod sa simbahan. Mga Hudiyo ug dili Hudiyo ato na lang nahisgutan nga naay mga panagbingkil sa ilaha. Kaya mga Hudiyo nagtuo nga dapat sundo ni nato nga kami mga pinili sa Ginoo, so kami ra maluwas. So na ilang gi-lockdown ang mga dili Hudiyo, ang mga hintil. Ang mga hintil sad ila pong gitan-aw ang mga Hudiyo nga makakaraan naman mo kami bag-o, so kami na ang pinangga sa Ginoo karon. So sayop mo nagi-correct ni Apostol Pablo unya karon yang ginon nga dapat managhiusay ta tanan. Unsa pa na imuhang ginikanan, dapat managhiusa ta sa pagsimba sa Ginoo. So naay panaghiusaay. So
usahay manggod sa ato ang kinabuhi na mga tao nga mga bintahuso. Dili malikayan nga na mga opportunista nga mga kaugalingon lang ang gihuna-huna. Usahay na pud ta no nga mga butang nga usahay ganahan ta nga ato ang kaugalingon lang ang makabenepisyo. Kung atong tan-awon nato ang kalibutan karon, daghan mga tao nga magpatay, daghang mga tao nga mag-ilog. Padung na ang eleksyon, ang mga tao mag-ilog sa posisyon, kinsay mapresidente, kinsay mabisi presidente, kinsay mga makonsihal, mamayor, masenador, magobernador, maunsa pa na dira mga tao ganahan nga naay power nga naman, ganahan sila nga naa sila kupot sa mga katawhan. So ang uban mo labang na sa kinalisdan gyud nga butang like mupatay na gid og tao. Daghang mahitabuan nga mupatay na sila og tao kay di sila ganahan mapildi, na uban mo gamit og kwarta kay di sila ganahan mapildi. Kaya ang uban ay mga bati nga motibo. Na uban nga mga bati ilang mga motibo, ganahan sila nga muangat sila. Kaya nga naman ganahan sila mintahuso. Ganahan sila mga opportunista man sila. Ang mga kaugalingon lang ang ilang gihuna-huna, ilang mga kaugalingon lang, ilang pamilya. Sumuna manikas na sila, mangawat na sila, ug na may nga inaanak ng mga butang. So di gina nato malikayan no. Sag-asa ta mo tan-aw sa tong trabahoan, sa eskwelahan, sa ato ang bisag sa atong mga panimalay. Ug sa kagool mismo sa simbahan ato makita. Ug mo na nakita ni Apostol Pablo sa panahon nila. May mga tao nga tanaw nila mas taas pa sila, sumunang garbuso sila, sumunang tanaw nila nga mas maayo sila. Ug mo na usahay may tabo sa itong mga simbahan karon nga na mga may himintahuso, may opportunista, unya dili na iya sa Ginoo. Sumunang ganahan nga i-correct ni Apostol Pablo. Ginawta karon nga buntagon ato pud nang ma-correct kung atong makita natong kaugalingon. Kung inana ta. So giingon dira sa Roma 15 kutob sa 13 mo na atong paghisgutan. Mo na atong paghisgutan karon kabuntagon ug mo ni ganahan may tabo ni Apostol Pablo nga kita managhiusa. So naitulo ka butang nga ganahan ako nga hisgutan atong karbuntagon. Una, sa atong pagpaghinuosa or sa ato ang pagkakristohanon dapat kita una magmalig-on, ikaduha matinabangon, ug ikatulo madaygonon. Kung balikon, una, tulo ka M. Magmalig-on, ikaduha, matinabangon, ug ikatulo, madaygonon. So una, magmalig-on. Makita na ito dira sa versikulo 1 ug sa versikulo 5. Giingon dira sa versikulo 1. Kita nga mga malig-on sa pagtuo, kinahanglan mo sabot, ug mutabang sa atong mga kauban, nga maluya pa. Dili lang ang atong kaugalingon, ang atong huna-hunaon. So ito nakita dira giunan ni Apostol Pablo og call out or gitawag ang mga malig-on. Ingon siya kita nga mga malig-on iyang gikonsidera ang iyang kaugalingon nga malig-on. Unsa man ang malig-on? So ang gahisgot si Apostol Pablo diri malig-on, dili lang malig-on sa physical nga bahin nga panghuna-huna, kundi sa pagtuo diha sa Ginoo. Katong mga tao nga ila nagyong gisurrender, totally surrender ang ilang kaugalingon diha sa Ginoo. Ug sama ni Apostol Pablo nga kaya na nila motahak sa bisang unsa nga laban sa ilang kinabuhi. Kay nga naman grabe ang ilang pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Kumbaga ang ilang pundasyon sa pagtuo diha kang Hesukristo lig-on na. Dili man ingon nga wala sila weakness, pero kumpara sa ubang tao sila malig-on. Usa lamang kini nga pasabot nga kita nga mga Kristohanon mao ni ang atong tumong. Sa dihang atong nailan si Hesukristo, kita syempre moingon ginato atong kaugalingon na huyang pa sa pagtuo nga naman bag-o pa man ta nga nakailan ni Hesukristo. Bag-o pa. So sa atong makita diri sa bersikulo na duha ka klase nga tawo nga gi-highlight ni Apostol Pablo no, ingon siya kita nga mga malig-on siya sa pagtuo kinahanglan mo sabot ug mutabang sa mga kauban nga maluya pa. So malig-on ug maluya pa. So nay duha ka butang. Malig-on og maluya pa. So ang tumong nga si Kristohanon dili kay magpabilin nga maluya or kanang bag-o sa pagtuo, kundi unsa man magmalig-onon or malig-on. So man kita dapat magmalig-on muna ato ang tumong ng isip nga si Kristohanon.
atong tumong nga mamalig-on dili magpabilin sa maluyahon or sa huyang nga pagtuo. Kung atong tan-awon usahay nga kung ang bata wala siya nagpabilin nga bata, mutubo siya, makakuha siya og mga impormasyon nga gikinahanglan niya siyang kinabuhi og iyan ang gigamit. Ug atong makita nga nahamtong or namalig-on siya or nahimo na siyang ni-mature na siya. So ang usa ka tawo dili mo pabilin og pagkabata. Ug mo na ganahan ako nga atong lantawon nga isip ng Kristohanon. Atong i-evaluate ang atong kagalingon asa man ta sa atong pagtuo diha ni Hesukristo. Nagpabilin bitang mahuyang or magmalig-on. So usa sa mga butang nga nagpakita nato nga malig-on ta ni Hesukristo, kanang bisag unsa man nga problema nga atong masugatan, ang atong pagtuo intact or nagrabe atong pundasyon. Natay mga kalisdanan nga masugatan sa atong kinabuhi, pero dili ta mo give up sa atong pagtuo nga naman. Nagmalig-on man ta. Pero kato sa mga mahuyang, sama sa gi-describe sa mura kuno siya og kahoy, ang mga malig-on kahoy nga nagabarog dapit sa suba. So man ang bisag lig-on ang iyang pundasyon, no? So inana nga to ang goal nga isip ng Kristohanon. So unsa may makatabang nato nga mas mulig-on ta sa atong pagtuon ni Hesukristo. Ang makatabang kanato makita nato sa bersikulo 5 giingon dira, hinaot nga ang Dios nga nagahatag kanato sa kalig-on ug kadasig sa pag-antos sa mga kalisod magtabang kaninyo nga maghiusa isip nga sumusunod ni Kristo Hesukristo. Akong balikon, hinaot ang Dios nga nagahatag kanato sa kalig-on ug kadasig sa pag-antos. Ang Dios di ay maghatag natong kalig-onon. Dili atong mga kaugalingon, dili ang ato ang mga kaugalingong kusog, kaugalingong pagkamaayo, kundi ang Dios lamang. Ang Dios lamang ang tinubdan sa tanan, siya ang tinubdan sa kaalam, siya ang tinubdan sa atong kalig-onon, sumuo ang atong pangayoon Hesukristo ang atong kalig-onon. Walay laing makatabang nato kundi kang Hesukristo lamang. Ug mao nay rason nganong musimba ta. Mao nay rason nganong mubasa ta sa itong mga Biblia, nganong muampo ta, nganong muapil tag mga Bible study karon online, ngano man ganahan ta makat-on ug maayo about sa Ginoo, ganahan ta nga hatagan ta og kaalam about sa Ginoo, kay ang kaalam maghatag nato og unsa man kay balo sa gugma sa Ginoo ug sa dihang may bawang ta higugma sa Ginoo, makat-on pud ta paghigugma kaniya ug makat-on ta sa tanang butang nga angay ganahan nga kat-uno nato, nga angay ganahan sa Ginoo kanato. Sumunang kita malig-on tungod ni Hesukristo. So akong balikon ang tumong nato nga mga Kristohanon magmalig-on. So karong kabuntagon ang challenge kay atong tanahon natong kagalingon, asa naman ta dapit sa atong paglakaw sa Ginoo. Base naabot na tag 20 ka tuig sa atong pagka-Kristohanon pero wala gihapon tay sakto or nindot nga pundasyon sa atong pagtuo diha kang Hesukristo. Base nang uban nato nagsugod pa lang og naglibog unsaon man. Atong tanahon kagalingon, asa naman ta dapit sa ato ang paglakaw diha kang Hesukristo. Hinaut-unta nga atong tumong magmalig-on ug dili magpabilin nga mahuyang sa pagtuo. Kitang tanan. Ug atong mabasa dira giingon dira sa 15, kita nga mga malig-on nay usa ka task. Kinahanglan mo sabot og mutabang. Mutabang sa mga mahuyang. Which leads us sa ato ang ikaduha nga punto nga magtinabangon. Sa Kristohanon dili lang angay nga magtumong og malig-on nga kinabuhi or pagtuo diha kang Kristo, kundi dili matinabangon. Kita dapat mahimong maayo na ehemplo. Matinabangon ta. Gingon dira sa bersikulo 1, no, kita nga mga malig-on sa pagtuo kinahanglan mo sabot og mutabang sa mga kauban nga maluya pa. Dapat natong tabangan sila. Dili kay atong kaugalingon lang ang ato ang tan-awon. Di lang kay atong kaugalingon lang. Puros na, moapil ko, musimba ko, kay para makaton ko sa Ginoo, nindot na. Moapil ko Bible study, kay makaton ko sa Ginoo, nindot na. Mubasa ko sa Biblia, magampo ko. Akong pangitaon, ang kinsa, or alamon ginoo kinsa Ginoo, nindot na. Pero lisod na kung imo nang gibuhat kung nag-inusara ka.
maong gimugna sa Ginoo ang mga simbahan, dili ang simbahan nga ato makita nga mga corner kundi ang mga katawhan nganuman para mudayig ug mudasig ug magtinabangay. Ug mo nang ganahan ni Apostol Pablo may tabo atong panahon na nga managhiusa mo. Dili kay ingon nga ligo na ka sa pagtuo mo ng biyaan ang imong mga isig ka magtotoo. Dili kay imong tan-aw nimo kaugalingon nga taas na ka unya mubo ang imong pagtan-aw sa ubang mga igsuon nimo sa pagtuo. Kung dili magtinabangay ta, nga naman, gikan man po ta dira, og kung way ni tabang na to, naglisod ta, sumunang magtinabangay ta, para, ang atong mga kauban nga mahuyang, mas magmalig-on pod. Excuse me. So, dapat, kita magtinabangoy. Ang pangutan sa mo ito pagtabang, actually, naigiya. Versikulo 4 nag-ingon. Sa versikulo 4, ang tanan nga nahisulat sa kasulatan kaniadto gisulat sa pagtudlo kanato. Kini nagahatag kanato og paglaom ug kadasig samtang kita naghulat nga mapailubon. So kita nga matinabangon dapat mapailubon pud ta. Pero ang labing labaw sa tanan ang atong giya sa ato ang pagtabang sa mga mahuyang nga mga magtotoo. Unsa man ang atong giya kay ang Biblia mismo. Naisulat dira ingon sa bersikulo to ang tanan nga naisulat sa kasulatan kaniadto gisulat sa pagtudlo kanato ug munay nagtudlo kanato. Kung wala nagsuwat ang Biblia wala ta nakaila ni Hesukristo. Kung wala gisulat ang Biblia wala ta nakaila ni Hesukristo. Wala tay pagtuo nga namugna kung wala ta nakabasa sa iyang pulong. Sumunang rason nga gisulat para moabot sa mga henerasyon hantod naabot nato karon. Kay kung wala pa na gisulat nila nay posibilidad nga unsa man wala kaabot. So munay kabubuton sa Ginoo nga isulat ang iyang mga pulong, mga panghitabo para maabot sa atong henerasyon karon, para maoy atong basihan sa atong pagtuo ug mo na atong giya sa dihang nagmalig-on ta atong giya pod sa pagtabang ang Biblia mismo. Mao na atong giya. Ug ikaduha nga giya nga labing importante sa makita sa bersikulo 3 ug sa 7 gingon dra sa 3 bisan gani si Kristo wala maghandom sa iyang kaugalingon nga kaayuhan mingon siya sumala sa kasulatan gisakitan usab ako sa mga pag-insulto sa mga tawo kanimo. Ikaduha nga giya nato sa atong pagtabang sa atong isig nga mga Kristohanon or mahuyang sa pagtuo si Kristo mismo. Atong makita ang kinabuhi ni Kristo sa Biblia. Giunsa niya pag kinabuhi aning kalibutan na. Maghatag na to giya ang kinabuhi ni Hesukristo. Kung atong makita nga siya mismo nga wala magdahom sa iyang kaugalingon kaayuhan. Nga siya lig-on siya. Ano man, siya si Hesukristo, siya atong Ginoo, siya ang gamhanan. Pero mapailubon si Hesukristo. Ug mo na atong makita sa atong pagtabang dapat mapailubon ta. Di na to atong tan-aw na itong kugalingon nga mataas ta sa ubang katawhan. Kung dili, ang Ginoo lang ang taas ug kita patas tang tanan. Sumunang giya na to si Hesukristo. Gingon pa dira sa bersikulo 7, gidawat kamo ni Kristo busa dawata usab ninyo ang inyong igsig ka tumutuo aron madayeg ang Dios. Gingon dira gidawat kita una ni Kristo sumunang dawato nato ang atong isip mo magtotoo. So kaning highlight sa ilahang panahon sa una ang mga Hudiyo ug mga Hintil. Ingon siya mga Hudiyo dapat dawato nato mga Hintil dili lang kay nga kita ang naikaluwasan no ug gi-highlight na niya ni diri sa atong bersikulo pod ato na makitaon niya gi-highlight pod na nga kita mga Hudiyo ang mga Hudiyo mudawat sa mga Hintil, ang mga Hintil mudawat magdinawatay ta isig usab bisag na atay mga kalainan. Pero magdinawatay ta. Nganuman, kay mismo kita makita nato ang maayong nga ehemplo nga si Hesukristo nga iya tang gidawat kinsa man digud ta nga angay man ta dawaton ni Hesukristo. Kuan ra man gud ta makasasala kontra sa Ginoo mo man nato nahisgutan sa mga previous nga mga bersikulo nga samtang kita makasasala unsa man ta kontra pa ta sa Ginoo gipakamatyan ta sa Ginoo dili kay ingon nga nagbuhat og maayo mo nang gidawat ta sa Ginoo di ba sama sabtik kinahanglan nga atong mga manag-igsuon nga kailangan mo buhat og maayo kara nato para ato silang tabangan or ato silang alalayan silang pagkakristohanon kung dili bisan pa man
unsa ang ilang status sa kinabuhi, dapat natong tabangan. Unsa ilang status diha sa ilang paglakaw diha ng Jesucristo atong tabangan. So ang tumong nato dili lang magmalig-on, nga mulig-on ang atong pundasyon sa pagtuo diha ni Jesucristo. Yes, nindot mo nato sa katumong, kundi mutabang pod. Ug mao nang ang rason nga kami mga pastor sa TLCC amo yung gina-encourage or amo yung gibuhat mga gitukmod gyud namo ang mga membro nga mulid og Bible study, mo sugilon sa maayong balita ang gospel sa atong mga kaila, sa atong pamilya, sa atong mga higala, sa ato ang mga kauban sa trabaho, atong sugilan sa maayong nga balita ug mao nang pagpakamatay ni Jesucristo ngadto sa cross nganuman. Kay ang tumong natong nga isip nga Kristiyanon dili lang kay para moari ka sa simbahan, mo lingkod, maminaw, nya mo uli. Murag tulo ka P ba, triple P, pungko, paminaw ug pauli. Mo man kasagaran ng tumo mahitabo sa mga Kristiyanon sa diyang kaila sila ni Jesucristo. Mo na una nila basta mo simba lang ko, maminaw lang ko, nya uli balik sa akong kinabuhi. Mo na sayop nga panghuna-huna. Ang atong tumong magmalig-on, unya dili lang kay magpabilin nga malig-on kundi mutabang sa isip ng mga tao. So kitang tanan diri sa TLCC dili lang kay ang atong tumong para mulingkod maminaw lang sa mga wali, mapil sa Bible study, kung dili ang tumong pod nga kita pod mismo mutudlo, mulid. Dili kay ingon nga dili man na sa pastor na nga trabaho, dili kitang tanan ang gitawag sa Ginoo nga unsa man magmugna or mag-make og disciple dito sa Matthew, di ba? Kung kita gikonsidera nato nga magtotoo ni Jesucristo, nga magsusunod ni Jesucristo, ang mga disipulo ni Jesucristo, ang atong tumong is to make disciple. Mahimo tang leader, lead or mutabang, mualalalay, ug daghang klase sa pag-alalay sa mga mahuyang. Pwede na to i-lead sa apil sa tong small group o kita mismo motudlo. So unsa man to itudlo kung wala ta mismo nagbasa sa pulong sa Ginoo? Mo bitaw rason nga mosimba ta, ilihon na to ang Ginoo nga naman para madungagan atong kaalam para napud tay matudlo sa uban. So good. So ang challenge karon sugdi sa inyong mga pamilya. Kung ikaw usa ka anak, nga imong pamilya dili pa Kristohanon, imong igsuon sugdi og tudlo. Imong amahan, imong mga ginikanan, imong inahan, imong lola, imong mga igagaw, imong mga amigo. Sugdi og pagtudlo. Sugdi og basa ang pulong sa Ginoo, paminaw sa pulong sa Ginoo, tun-i og sugdi og tudlo. Kaya muna ang atong tumong mutabang, magmalig-on og mutabang. Sa mga inahan, sugdi ang inyong mga anak, inyong mga katabang bahinuon, inyong mga higala, kauban sa trabaho, especially diri sa simbahan. Kung natin makitaan nga bagong sulod, atong alalayan, atong tabangan. Muna ganahan may tabo sa Ginoo sa ato. Ug mo wala na hitabo dito sa Roma. Kaya nga naman, mga hidiyo, mga karaan, pagkitan lang sa mga bagos, mga hintil, ilang magiging nasa likway, or dira alam mo, kami diri, naglahi-lahi sila, o di na ganahan ang Ginoo na. Dapat atong alalayan ang mga bago. Dapat mo niya atong buhaton, magtinabangay tang tanan. So munang challenge nato ron, sugdi na ang pagtudlo, kung unsa imong nahibaw-an. Pungutan na mo, unsa man ako itudlo, sayon ra kayo, sama sa gingon ni Jesucristo katong butang ngayang giayo. Pungutan na siya, unsa man ako isulti. Yun siya, isulti unsa imong na-experience. Pag adto niya sa ilaha, yung pamilya, yung mga silingan, unsa may gingon? Giayo siya. Mura ang yung experience diha na sa Ginoo. Kitang tanan naman tayong mga experience diha sa Ginoo, kinsa ta sa una. Kinsa ta atong karaang kinabuhi. Ug sa dihang atong nadawat si Jesucristo. Ug kinsa naman ta karon. Unsa may gibuhat sa Ginoo sa ato. Amo na ato nga isulti kung kinsa ta sa una. Bisyoso ba ta? Sa atong mga binuhatan. Pero sa dihang nailhan nato ni Jesucristo, ginsa man ato pag-ila si Jesucristo. Base ng uban, naminaw lang, gi-invite at simbahan. Ang uban, diba, nikalit lang, basa sa Biblia. Ang uban sa nato, basin, nakabungog sa TV. O ang uban nato, niapilog mga conference camp, o mga inanap. Muna ato yung istorya. Unya, after na nadawat ni mo si Jesucristo, unsa may nahitabo, unsa may kausaban sa imong kagalingon. Mubasan ta sa Biblia, muampo na ta, ang atong paglantaw, dili na lang atong kaugalingon, atong paglantaw sa kalibutan, lahi na, sa sauna na itong paglantaw, instead na ito ang mga kabtangan para sa ato nang itabang, muna atong istorya, muna ito itudlo sa bang katahong, giun sa tapag-usab sa Ginoo.
ug ang Ginoo nay bahala sa uban. Again natay giya sa ato ang pagtabang ang Biblia ug si Kristo. Ug lastly, madaygonon ug kani importante kaayo. Panaghiusa nga pagdayeg mao niya tong tumong pod. Di lang magmalig-on nagmutabang kundi panaghiusa nga pagdayeg. Don't get me wrong, yes, makadayeg ta sa Ginoo kung naginusara ta, pero ang rason ngano pong gimugna ang kasimbahan para kita magdayeg, dili kay para magsigar buhay ta, kinsay mas maayo, kinsay mas nindot, kinsay mas daghang nabuhat, kung dili magtinabangay ta, unya maghiusa sa itong pagtinabangay, nagasimba ta sa Ginoo, di lang kay sa pagkanta, sa pagsangyaw sa pulong, kung dili sa pagtinabangay, nagdaig ta sa itong Ginoo, managhiusa ta. Ingon dra sa versikulo 6, ingon dra, aron maghiusa kamo sa pagdayeg sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. So ang tumong di ay maghiusa ta. So tanan natong pagabuhaton ngano motabang man ta kay para maghiusa ta. Ngano mo tan-aw man tang Hesukristo isip nga atong mayong ehemplo para maghiniusa ta. Ug gingon dra sa bersikulo 10 kani gingon, may nahisulat usab sa kasulatan nga nagaingon, kamo nga mga dili Hudiyo, mga hintil ni sila, paglipay kamo uban sa mga pinili sa Dios, ang mga pinili sa Dios mga Hudiyo. Again, ay mga kalainan, di ba? Pero paglipay kamo uban, pagkuyog mo, paghiusa mo, paglipay mo, ano man, kay puros mo mga linuwas sa Ginoo. Kamong tanan, giluwas mo sa Ginoo, gipakamatyan mo sa Ginoo, dapat maglipay mo, kitang tanan, kita mismo, ikaw o ako, mga linuwas sa Ginoo, hamtong or dili mahamtong, bag-o sa pagtuo, or karaan sa pagtuo, dapat managhiusa ta nga maglipay sa pagdayeg sa Ginoo. Ug sa bersikulo 11 nag-ingon pa dra og nagaingon pa kini, tanan kamo mga dili Hudiyo, daygan ninyo ang Ginoo, mga hintil dapat mo dayeg sa Ginoo. Unya gingon dra, tanan kamo mga katawhan, daygan ninyo siya. Tanan katawhan, Hudiyo o dili Hudiyo, ang hintil or Hudiyo, dapat mudayeg sa Ginoo. Dili lang kay mga hintil lang, dili lang kay mga Hudiyo lang, kundi tanan dapat mudayeg sa Ginoo. Dapat managhiusa ta nga mudayeg sa Ginoo. Ambot kung inyo bang nasinati nga nindot nga maayo nga experience sa dihang kitang tanan managhiusa. Mapita na mga tao mangitag paagi no. Mangitag paagi nga mag-fellowship, nga one another natay mga conference nga from lain nga mga country nga moari diri sa tua, mag-invite ta og mga Chinese nga magtuo dito, maminaw ta sila mga ilang mga storya dito, ilang mga experience dito. Sila sad maminaw sad sila sa ato, nga naman madasig man po na sila. Nindot kay nga mga naghiusat nga mga Kristohanon babisag lain-lain ta nga mga gitawag na to mga race or mga ginikanan. Ang uban sa tuwa diri Bisaya, ang uban sa tuwa diri mga gikan sa Amerika, ang uban gikan sa China, pero nindot kayo nga tan-awon nga naghiusa ta nga mga Kristohanon nga muday nga naman usara ang atong Ginoo, dili ta lain-lain og Ginoo, usara ang Ginoo nga atong gidayeg. Mo nang dapat man naghiusa ta ug mo nay ganahan may tabo ni Apostol Pablo, ug mo niyang ganahan nga correct dito sa simbahan sa Roma nga kita bisag hintil, Hudiyo ta, dapat man naghiusa ta. Ug mo nay angay nga mahitabo nato karon sad mismo managhiusa ta. Bisan unsa man ta, bisag asa man ta sa kalibutan, dapat managhiusa ta sa pagdaig, sa pagsimba sa atong nga buhi nga Dios. Kunay mga tawhano, mga katawhan nga nangitag sila paagi nga managhiusa ang isig katawhan. So ang tumong dili lang dapat magmalig-on ta, muna mubasa ta sa pulong sa Ginoo, magampo ta ato siyang pangitaon sa iyang pulong. Kung dili mutabang sad. So sa atong pagtabang, actually nakadaig na pud ta sa Ginoo, pero dapat madaygonon pud ta og dili lang maginusara pagdaig kun dili panaghiusa nga pagdaig sa Ginoo. Actually natay ma-apply ani sa atong kinabuhi sa dihang atong pagdaig sa Ginoo nga managhiusa. Kung maglisod ta nga mo daig sa Ginoo nga nay mga uban, sugdi sa atong mga panimalay. Especially karon maglisod ta kay pandemya, sugdi sa atong mga panimalay. Dapat managhiusa ta atong mga anak, ay inyuhang mga anak dayo, mo anak. Ang inyong mga anak, atong mga inahan, atong mga ginikanan, atong katabang, dapat managhiusa ta sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Atong tabangan ang isig kay igsuonan nato. Ibi natay mga silingan nga mga Kristohanon or katong mga atong gipang
sangyawan sa pulong sa Ginoo nga angay paalalayan tabangan nato og maghiniusa ta sa pagsimba. Bisan sa ato ang pag simba bisan online karon nalipay og nahimot ang Ginoo nga naghiusa ta nga nagtan-aw bisan sa online pero malipay og mahimot ang Ginoo magtan-aw kung kita naay paghinuusaay nga modayeg sa ato ang buhi nga Dios. So akong balikon, ito i-summarize, ang Kristohanon dapat naay panaghiusa sa atong pagpaniusa dapat ang atong tumon magmalig-on, ang katumang malig-on, ang tumong mutabang dapat kita di magpabilin nga huyang kundi magmalig-on unya matinabangon unya dapat maghiusa ta sa pagdaig sa buhi nga Dios. Hinawta sa atong nakatunang kabuntagon, karong kabuntagon ato ning i-apply sa atong kinabuhi para mahimaya ang Ginoo. Magampot ha. Labi gamahan nagdalaygo na mga Dios. Salamat kaayo Ginoo sab sa imong pulong nga nagapahinumdum kanamo. Ginoo nga kami mismo imuhang linuwas. Walay rason nga kami mopataas among kagalingon nga mamahintahuso nga mangitag opportunity para sa among kagalingon. Kung dili Lord, ang among buhaton makahimaya lamang sa imuha Ginoo. Ug mo nang kami naningkamot sa pagbasa sa imong pulong, sa pag-apel sa mga services, Bible study, kay para mas mukat-on ug mulig-on mi sa among pagtuo na may pundasyon. Mulig-on mi diha kanimo sa among pagtuo diha kanimo. Ug di lang magpabilin nga kami magmalig-on Ginoo, ang importante sa tanan kami magtinabangay, mutabang sa mga tawo nga bag-o pa lamang sa mga karaan nga naglisod ug nag-struggle sa imong pulong Ginoo. Salamat sa mga leader, sa mga pastor nga naningkamot pod pagtudlo kanamo para makasabot sa imong pulong Ginoo, para matabangan kami nga magbalig-on sad sa mga pagtuo. Ang gyampo nga ang imong kabubuton nga kami maghiniusaay bisag unsa man kami nga ginikanan, maghiniusaay kami Ginoo sa pagsimba ug pagdaig ta Lord mo na mahitabo sa imong simbahan. Ug dili lang sa imong simbahan, kundi sa matag simbahan nga imong gimugna Ginoo managhiusa sa pagdaig o pagsimba sa imong buhay nga ngalan. Salamat kayo Ginoo kining tanan ang gipangayog salamatan ug gibalik ang tanang dungog ni maya sa ngalan lamang ni Jesus nga mong bugto nga mangluluwas. Amen ug amen. Ang gugma mo walay paglubad, ang kaluoy mo